Nga unsa? Warm up pa lang to. Nyan sina ah. Bakit unti ka sa final? Tanawa niya na! Hala. Ngawa dali ay. Saan sa dinggaraon driyaw? Ay, Jana! Akong future magpapa. Darit yung kay ni siya ba? Jana! Gusto ka mo sakay diri ha? Mga tumba pa lang ta. Ay, kabala ka! Anda man ko musalo sa imuha! Kajaming. Bikers ko sa ula! Gusto ka sampulan ti ka? Sige daw. Dihala ka! Sampulan ti ka! Sige, hinambog yun. Tanawa! Tanawa! Kita ka ne! Kita ka ne! Hala, ni Banking bay. Unya, kita ka to! Maura to. Pasabtom di ka ha? Nga unsa? Warm up pa lang to! Nyan sina ah. Bakit unti ka sa final? Hambugan ni mo oy. At least ipakita na ko sa imo nga di ko bakakon ba? Tanawa ha? Hambog yun oy. Tanawa ha? Walang kukurap! Paraplin sa mo be! Kimagsuko ko dali! Ay kung sunduga ha! Mga bata pa mo! Hambuga bata oy. Bago ko magsugod! Dong, sipon ni mo nagtulo! Oh, yes. Tanawa niya na! Tanawa niya na ha!